Gipangandaman sa lokal na kagamhanan sa Dumaguete City ang umalabot nga ikanapulugduhang ASEAN Schools Games na ipahigayon sa Dakbayan karong tuiga. Napili isip host sa maong international sporting event ang Dakbayan tungod kay ang syudad nahimo ng host sa laing pang mga national sporting event sa mga niaging tuig ug aduna pod mga pasilidad diri na pasado sa international standards. Karon nagipailawom na sa Alert Level 1 ang Dakbayan, niingon si City Mayor Felipe Remolyo na dapat atangan sa mga Dumagueteño ang ASG karong Nobyembre. We are anticipating major activities here. By November, ASEAN Schools Games. Maybe 5,000 athletes, coaches, and officials from all over Southeast Asia. We're doing this not just for sports, but really for business. Adunay 8 ka sporting events sa ASG sama sa athletics, swimming, archery, badminton, volleyball, sepak takraw, table tennis ug basketball. Naasab gihimong koordinasyon ang lokal na kagamhanan ug ang DepEd alang sa pagplano niini. Gigahinan og tunga sa milyong pisong pondo sa lokal ug nasudnon nga gobyerno ang umalabot na sporting event. Ang gigahing pondo gamiton alang sa pagpatuman sa mga health protocol sama sa pagbaton og quarantine facilities, pagpalit og test kits ug pagpalambo sa mga kahinaman sa mga dula. Alang sa maayong balita sa Negros Oriental, kini si Roy Anthony Lomotan.